Manihapon nami. Nya lami kay migsudan karon. Kay nakapanginhas man si Alan, daw si Mimi. Unsay imong sudan mi? Ha? Humana ang trabaho ni Alan, nangapit-pit sila kay kusog kaayo ang ulan. Si Auntie Mercy, di apod mi diri natanggong ni Auntie Mercy kay kusog kaayo ang ulan kaganiha. Unya diri, basa-basa na diri banda kay wala may atop. Ang ilang lamisa, butanganan sa ilang sudan. Diyan lang yan. Tapos yan ang mga balas, tag 15 ang sako isa. Ang ani orasa, mingaw-mingaw nagidsad siya. Ang bana sa igsoon ni Alan, mga yuhay og TV. Nya ang saging, naunsa man ni siya mi, ang saging mi. Wa na ni, di na siya pwede. Nakapanginha si Mimi. Daghan kuha si Mimi kinason. Charot. Joke lang bitaw, guys. Pagkalami sa sudan ni Mimi. Ito ang ulam ni Mimi. Ang sarap-sarap. Si Mimi nang dana kay nanginas man si Mimi. Dabong. Mura siyag pansit. Nagbawnon pong mga ligo sa San Juan. Oh. So manihapon na ta ninyo. Sige na mi, kaon na mi. Wow, flower. Kapatid na siya ni Alan. Imong bana malot. Tuan na dato? Sige. Nagbayan na ito yung ginhawa. Bugnaw kay ang panahon, guys. Lami igakos-gakos karon. Manihapon kita, diri rami matulog. Ugma na ta mo uli ti. Kay gabi naman. Delikado na. Panihapon na din ta, guys. Wa ka nagsagunson og upload tik. Mama signal din. Wala signal bitaw jud no. May gani kay naka-upload ko daan. Nag-load mi dire. Nya sini may nag-download. Impa sinuon ang gi-load. Imong gi. Oh, wala man. Pagtanaw na ko sa YouTube, gawa na urot na tanan. Lami ni siya kay kuan. Nang dabong. Dabong ni sa kawayan tik, dabong sa lubi. Kawayan siya. So kuha pud tag kuan. Piniritong tamban. Mahal pud ang tamban diri kay ngano tag 150 ang kilo. Grabe. Pinamot tayo kasi masarap magkamot. Masarap magkamay. Mi kaon na mi. Nagkaon na si Mimi. No, pinagkaan Mimi. Ming, tira na iring. Basta, init pa. Mais na ilan na ito bugas. Ito ng bugas, ito ng bugas. Lami pud ang mais kung naay utan ng ka. Kaon ta guys tanan. Mahal na po ng mais baya. Mahal na. Murag ni atas at kuan ng bugas. Hoy. Magbarato na daw ning bugas. Namay lang. 5 pesos na lang daw kuno ang kilo. Apa na. Apa may tabo. Kaon ka. Baba. Kisa tong gusto magpaayo sa kuan, TV or mga appliances diha, pwede ra mo dinhi oh. Dangwan Medina. May kaon na mi. Kaon na Mimi. Bakit nagpanaw ka na namin? Sa merkado ni. Dolo ra merkado diri ah. Yung makalimutan ka? Tek. Ibang ka? Yung mo kayo ibang ka? Ay maligo ng tagdagat ug mati. Sige. Nakay short tek. Sapa. Ay, sapa! Kay Hugaw! Gusto ko wala. Wala ang dagat. Wala ko kagaya ko. Wala dagat. Kaon ta. Ayan ang kinabuhing kuan. Kinabuhing photographer, videographer. Aw. Ay, sa Mercy. Okay na ka, te? Okay ra ko guys. Thank you. Kana natin, sakto natin.
Ikaw to. Okay ra nga tanggong. Tanggong ni kay ulan man diri ah. Ha? Ugma namin mo uli buntag. Uli yan ta karon ti. Ugma nang uli. Bakle ra ta. Nga. No. Ugma pa ka uli. Tanagon mo sa balbal na ay ako. Di man mi madok mi kay balbal man ko. Mi, Kanag bang kami kung nabang bang ako kaya di ko mahadlok kay aswang pud ko. pangan. Mm. Bulalon. Pundot. Ay, pundot. Ay. Ano to kay? Sabado dito. Sabado santungan. Kaon ta. Wala mga kabante. Na-drop din. Dili naman gud mga Apo. kabante basta. Hindi ko mga pahit ang atong itlog dani oy. Huwag ko kadako bilang iro adi. Dili ka munsa. Anong bago na? Dili ka munsa. Dili mo. Basig mga kuha nga to. Joker. Sipat-sipat ka ba oh? Ang ba? Di pa maak na lot. Buto na. Basig mga tamtang atong itlog dani. Ako na pinanggot ka boy. Ako pinanggot ka boy. Diba, mata dere? Di nagsimut-simut. Nagsimut-simut sa imong hati oh. Dogs. Ya nga iro. Ayaw taon. Una sa iro. Unsa man ni? Nini, ayaw taon dog. Imo mga anak dahil. Init mo anak dere. Dili na siya balat. Kubani ka. Kubani. Yung pa siya, uban ko ni Mamalot. Merkado. Kung dere kubani na. Subon ko siya kay buntag. Nakalakaw ba ko ganyan tapon. Amo siya nakuban kay nakingon man ko nga abot na siya mami.